RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw siyang kakikaroon? Mokining usa ka mahuyang nga taga-Babag Lapul-Lapul City, Cebu. Aga tumatatampo, nagdasangan na Angie. Huy, Yads, wa pa ka mahumandi, ha? Uy, nagkagibilin sa trabaho si Sir na ako, uy. Sukat ka ni absent kung pila ka adlaw tungkol ka nagbantay ko ni mama sa ospital. Yan akong gianukan o mga trabaho kung din, he. Ay, sos, murabi kagkaroon pa ng atong manager, no? Ay, too na, Yads. Manglaag na ba mo yung gabi, eh? Basin o ganahan ka mo ba na mo? Ay, dili po yung diyads, uy. May magkabantay ni mama. Kanatay mo igagaw? Hangtod alas 7 sa gabi era kung giingon nga bantayan ni si mama. Kung mulapas ko, lain na sa gabayad. Inadlaw biya akong bayad na niya para lang makabantay ni mama. Ah, grabe. Di madaghang yun, bisag igagaw mo? Di, gyud. Magyaw-yaw pa magani. Pero sige na lang, uy. Paubos lang yun yung kabos. Ay, di na siya ko gustong musamok sa isuon. Na siya kagulingong pamilya, napay upat ka anak. Huwag niyo ko laing saligan, Yads. Ang ako rin yung kagalingon. Yads. Anak, pasensya na gyud ka, ha? Gikan pagkani ka na trabaho, diretso na yung kadirik atiman ako. Si mama baya. Huwag na problema na ako, ma. Kudaan pala gid unta tay kwarta. Makapahuway ra gid unta ka na. Kasi kailang kung mauya ay kabalaga. Dili sangtod inguntaan ni. Nagtuyok ang kalibutan, ma. Naamantod ta sa ubos karon, pero moabot ang panahon. Ngagkitan sa unya mo ito as ibabaw pohon. Nahibaw ko nga matuman na, dak. Kay nakita na ko kung unsa ka kakugihan o kabuutan nga pagkaanak. Ay, salamat, ma. Yads, basin o ganahan ka mag-reseller sa baligya sa akong uncle. O sa mga product, Yads? Mga make-up good. O bisag unsa basta mga pangarte sa babae ba? Naasay mga sabon, suwayi. Ha? Imong uncle ang namaligyan na? Oo, kay mao may kusog. Mao mo na yung napilian niya. Sige na, Yads, para maka-extra income sad ka pa. Oh, sige ba? Yads, kutom sa na opportunity nga makakwarta ko, i-grab na nako. Kana! Sige. Ako inon ako, uncle, ha, para kamo may mag-istorya. Pwede gid kayo, day. Naghalin magadi ko daghang nga lalaki ko. Ikaw pa ka? Lalaki mo sa kuya, nagbinabay lang ko. Ay, akin yung kuya. Kinahanglan ba kung mupagawas og kwarta, kuya? Ayaw na. Ani na lang. Pang-picture ni ang mga baligya. Aron mo imong ipakita sa imong mga customer. Unya kung naay mood, ari ako dayon para makuha nimo. Daghan magug stocks. Ay, okay, kuya. Salamat kay kuya. Karon nga, nanay opportunity nga makakwarta og dak-udak ko. Dipindi sa kong pagpaningkamot, di nagyud ni nako sikan pa. Muliho kog maayo.
Mukayod ko para mahawas mi ni mama sa kalisod. Manganbas kog maayo aron madaghan-daghan kog halin. Wow, biliban ako ni mo, Angie. So, sa pila lang ka adlaw, daghan na kay kaghalin. Dili gina ikahibong, tiyo. Kaya daghan man na siyang mabaligyan, good. Daghan na siya og friends, kay maayo guling tawa kong Jumega, good. Ay, naningkamo na sa iyo kog maayo, kuya. Swerte kay ko nga naka-reseller kog sama nimo. Dako na gani kayo kag halinsod lang sa pila ka adlaw. Unsa na lang hagon, muabot og pila ka semana. Buwan o tuig. Maog yun, tiyo. Padayon na ka na, Angie, ha? Naiba ko nga, mulambo yun ka, ana. Salamat, kuya. Oh, ma. Nanakadagang stocks ng tambal, ma, ha? Di na kamahot danaan na. Ugod gamay lang kanyang mabilin, paibaw adayin ko aron mapalitan, ti kadayon. Salamat kayo, nak, ha. Ug salamat kay sa imong grabing paningkamot tungod sa imong pagpangga nako. Unta, dili ka mausap, Angie. Ay, si mama. Ay, kabala ka mo, uy. Dili ko mausab. Makwartahan man ko, pero ako lang gihapon ang Angie nga nagpangga og nagmahal ni mo. Isurtigin ko, Anida. Daghan sa kay kughalin. Salamat kay Lord. Angie. Ako chika ni mo. Uy, usa man na hari kya. Di ba? Nipalit man ko sa baligya ni mong sabon, no? Oh. Nga kinakao yun man ko. Matang nipalit ko 5 kabuok ni mo. Unya. O isuway na kong baligya. As in, daghan kinakao yun. O tako'y 25 ka orders ka ron. Uy, tinuod ka. Wow. Wow, yung kayo. Mang please lang, kuha na ng stocks ni mo para matnan ako sila. Sige. Ayaw ka balag ka. Karoon man sa tong trabaho, muad to magyug ko kay magkuha sa kong mga orders. Iapila ko ng imo. Lord, salamat kaayo. Wag ko nimo pasagdi. Ug salamat kay sa mga grasya mo gihatag na amo. Ako gyud ang ampingan, Lord. Hinay-hinay na ako mapalit ang tanan akong mga gusto. Hinay-hinay nang matuman ang akong mga pangandoy. Ma, pag-ilis. Ha? Ngano man na? Manglakaw ta, ma. Ay, mag-unsa man ta din hinak. Ay, hala kanindot sa bayo. Ganahan ka, ana? Kinsa may di ganahan, anak nakoy. Kanindot, anak. Ay, ato na, ma. Ha? Og sugod karon, ana na tapuyo. Anak, tinuod ka? Salamat, nak. Salamat. Nak, busy ka? Ay, dili naman, ma. Gikan ko nagkwenta sa mga halin. Nga naman unta. Kuan ka nang dinhimanggod imong ikagaw nga si Jerome gahapon. Ikaw untay iyang tuyo, pero nilakaw man ka. Mau ba? Nga naman di unta, ma. Manghuwam kuno siya kwarta, nak. Manguwam og kwarta?
Di magalit na magkahangyo na niya sa panahon nga kinahanglan patama. Kinahanglan nga tanan natong ipamalihog niya na ibayad. Unya karon manghuam siya kwarta. Oy, di ko masugot mabahala siya. Pero, anak, Ma, wanin ako pamunita ang kwarta sa daan, ha? Grabe ako paning kamot o kahaguan ni. Ugwa tayo utang kaubuto ni Jerome. Kay binayran ang tanin ng pagserbisyo din hinato. Oh, Atrisa, may kinasuroy mo. Ang, sige manigpangita imong pag-umangko nimo. Gimingaw ko no siya nimo. Og, napod siya hangyo. O sama na. Auntie Angie, Hmm. pwede ka mo watch akong performance sa school next week? Musayaw mo ko, auntie. O kanan ko nga na ka. Oy, ka-sweet. Sige dong, sige. Muadto si auntie ni mo, okay? Yay! Thank you, auntie! Angie, di apa man lagi ka. Abi na kong butanaw ka sa performance ni Dudong. Ambot lang kag manayon ba ko dito maoy? Kay, wa ko mahibaw napa ba ko'y maabdan o wa na. Daghan pa mong trabaho. Pero nak ni saad baya ka. O pila na sad kahigayon ka pirmi nga wa na sa tapok-tapok sa atong pamilya. Di ka ba makasabot, ma? Busy ko. Nagtrabaho ko o nagnegosyo pa yung ko. May magdaglingaw-lingaw ako din, he. Nangwarta ko, oy. Oh, Angie, pero nak, gusto lang nako nga makauban ka na mo pirmi. Dili pod sa tanang higayon, magsikik kag trabaho, anak. Saba ka naman, oy. Kamu na sa'yo makipahimo sa ning tanan akong paningkamot, ba? O ayaw kong pogni, kaya na ko gusto mo balik ta sa kalisod. Angie, Dili kita maayo imong gibuhat, Yads. Oh, ako ni noon mo'y sayop. Naniningkamot ko trabaho para mong duha ni mama. Pero sayop nga giingon adto nimo imong mama. Pila na lang na hibiling 2x imong mama, Yads. Sabta na lang inahan mo kung sa may gusto niya. Ay sus, di lang sa siya angay mo reklamo, Yads, oy. Swerte siya. Kay nahatag na ko niya ang tanin ng panginahanglan. Ngawa na ko siya pasagdi. Yads. Luto na ni. Okay na ni. Oh, uy, ito naman di ay. Pero upang ko makakita ni mama nga, hindi bangon. Ako siya nga tuon sa kwarto, be, aron maniod to nami. Uy, natuog pamandayan ni si mama. Ma? Ma, matan na. Ma? Ma? Ginoo ko. Ma, tubag ako! Ma! Ma! Nako, matos ang imong mama, Sir Angie. Unsa, Dok? Huwag ang cause, ani, kay na-cardiac arrest siya. Dok? Just pray for your mama, Sir Angie. Doktor? Ma? Ma, sorry. Bago magunahon na. Nagmahay ko, gihurot ako ang tanan akong oras sa trabaho. Siguro ko na siya itong kaugmaon. Pero napasagdan ka, kakatuti mo ang pamilya. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Ako isaan nga, mamawi ko ni mo.
Basta bumata na lang ka, ma. Please, ma. Oh. Ma? Manimata ka? Dok! Dok! Sa pagkakaroon, dili pa makaistorya dayon si mama nimo. Kay hinay pa ang healing niya. But she's okay. Mao ngayon ang kabalakan. Salamat, Dok. Thank you, Dok. Thank you. Nagkadungog ka ito, ma. Okay na ka. Huwag ako'y bahalang mo at timan mo, ma. Akong ihatag ni mo ang tanan akong oras. I love you, ma. Buhay kong ito, tanging pangarap lang. Ang iyong pagmamahal ay makamtan kahit na sandali. Tinuod, lisod para nako ang pagbahin-bahin sa akong oras sa trabaho, sa negosyo o sa pamilya. Pero dili ko gustong usikan ang mga nabiling adlaw sa kong pinangdang mga mahal sa kinabuhi. Di ko gustong magmahay usab. Dinin na lang kutob o dagang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power, RMN.